Unitap man lagi ng imong cellphone, di man lagi na pick and carry. Dili ba? Ikaw na yung palit to. Sumama ka. Din si Mana mga 2 weeks na. Hello, good afternoon. Among i-check ning cellphone sa among iyuan kay gaguol sa iyang cellphone nga napalit kay dividend. Mauni siya. Samsung, dili siya brand new. Sa iya pala mangitsura. Pero naman siya NTC2. Dili case raman na. Case lagi na. Di ta katagdag nagamit ba? Di ta figure out kung Price, used na ba siya or Pinoy supangat. kung ano siya ka ng brand new. Inang galeri. Kung brand dugay siya. Ano man yun? Madugi lagi kayo na siya kin. Amo ni mong nga rainbow. So, gallery. Yan kay walay password. Walay gallery. Nga iris na tanon. Nanay gallery. Ala, tanawa iyang kuan. Mga icon na nagsala. Itusok lagi na Wala nakuha kay na. Lazada. Naamong kay Chrome, naamong kay Google. Wala. Naa. Kung sama na. Na. Di siya kakita kay wa May gasala dyan. gasala niya gadubli-dubli kinahanglang iulik nato siya sa usa ka kuan. No category. I-open ka ng gallery para makita. Ang kanang kawatan ni Mangtay lamian na. Na. Pero siya galing ito ra. Basta taas. Dili, iba. Pinoon sakto. Nay galapang. Hindi Ako na ko. maninimo. Hindi ko sunod ka tong sunod. Ganyan na mag. Ako nang Ako picture ng buta din ganyan. Eh. Sige, dili baksa. Ibaksa. Recently added, maura mo ko'y sulod. Dili katong sa gallery man. Gallery na. Ikon siya kay para makita Taas ko ng gallery. katong mga. Sige, taas. Gallery ko kung 5,000 na dito. No, search gallery. Ayaw kay iyang gipang. Ayaw i-search. I-gallery lang. To ara. Correct. Isa man mo mong malisang lalang-lalang. Kinsa ka na. Nagtawa lang. Basta kailan mo. Ang iyang gipalit nga cellphone na daday picture. Nay, ganun mo na. Wawa ko sa kanya. Isang pagkapalitan na pwede mo palit ang brand new nga cellphone na nakaday picture. Dito, warag mga kaya. Ikon mo solo dito sa Netflix. Doon na. At sa tandurang. Close all. Pagkailan ako. Matagi ko na ako ganang pagkailan. Naka-erase to. Nanga-remove kay Pasagad kang pindot sa imo, slide pag mas. Sige na mag-slide imo mga icon, mga hurot ka wala. Hindi mo lagi. Type. Kung unsay mo laihan. Dito sa Pinoy. Di man ma-spill ka niyang kubal mo. Sagid man dito. Ako gakuan na kung kadyosin na nabi. P. I. Yawa na sa'yo na po. Sus, nanulat. Wrong spelling talang gikan dito. Wagoy na himong Pinoy. Muna si pagkay palanggaan. Dili. Lisod na ka. Ano mga kubal. Yawa. Tarong na guni ang italinsa na galing. Yan ay pag-ipang swipe na nga delete. Muna wala siya makita nga mga icon siyang cellphone. Kaya gano'n po ni Kuyog ka pag slide sa... Tagdagon saan ba kita? Iyon bang? Kanang pro. Weather. Di ko interesadog maglinog bang usap. Ang ako ka ng ganala. Kay mo mo kang palit sa cellphone. Tagahan mo kag Di ko dyan. Dai. Weather. Gadala ko agresibo. Di apatong ispong ang isudlan na na. Ang giuli ni kay puros rainbow. No! Hindi pa change dahil ni mga kuan sa background. So, pag-ato ko sa ilaganiha, Background. ay akong gisatan si Tuyong yung mama. So, nag-open ako sa gallery. Pag-open ako sa gallery, Sige na ito. kita ko tong lalaki nga. Lalaki niya. Tado na kong tusok, ingo na na. Dili, lain. Ito isa, nga naman nga, dali nga, na picture nga. Ang palit na gawin na natin. Yung cellphone is, pag-open mo, na-unlay account. Ito wala password. Naatanan, di man ko may balo. Wala password. Gabi ka na ko ginanaili. Wala, tanang kilid. X, iyak. Yawa, wala ka ako ng pin. Lianji mo ko. Yawa, ako ko. Open ang camera. Open imong kuan camera. Yawa, ako mo lang mga musitira. Kaya naka-open ang camera. Naka-open ang camera. Makita niya usay nas atubangan. Pag ginala, mula ka pag-open ako, isa to yung yaman yung mga picture nga
Dili ka lang iyang mga tigil. Ito sa... Daya si pag-click hato nag-save yung mga tiil. Usap rin mo cellphone, di bago na mong cellphone. Gahi kayo. Gaduda ko na, dili bago. Apa nalipay na naman ko kay ni. Murag dili, may quality. Abdi na Usa lang. may brand sa imong cellphone pangalan? Samsung. Na brand yun? Dili, Samsung nga kuhaan ka lang. Mukha Samsung nga. Gahi. To prime. Dili maningunana. 5,000. 4,000 daw naman 5,000 ka palis kan. Memory card wa po na ko ipang tao to dito. Saan nakatong murag square nga na ipahat diri ito. Imo na itong gipa-double check, daan na imong cellphone yung gipalit. Balo unsa ni kunday. Ibutang diha ka lang sis para ako. Ako daw man diga tungkol sa inyo udang matindiro. Muna ningon na lamang ko nga adoy 5,000 na bita na batang siya. Basi po. Gabuot kasi imong Basi, cellphone, basin po direkyem ni mo gipulan, imong mga inquiry. Ang istorya nga mauna-mauna. Palito dahil dito. Dumb Bell. Ano po isa? Lapas na ay gulang ni palit diri na itong gulang. Gapan nila itong gulang kay anan po dyan. Gatanaw na ako. Yawa ka. Hindi ako puros rainbow. Puros karat. Paghikap na kong ginana, tuwa na putong lita, tapos mahulurot. Ini si irog-irog, hantod na nga delete. Sana. Dili mo inanaon tuyo pag open ka og kuan kanang app or sa ba. Tap ra na ra. Ayo inana kay mga huwak mo. Ala, wala ko na ng app. Kung sa'yo nga na ng app. Ano mga icon dito mga Ito mga lingin-lingin mo, tayo mo diretso og pindot, manggawas ito diretso. Di na mga irogon. Ikaw to yung manibato ni mo. Google. Press. So, gawas ang Google. O di ba Chrome? Search. Gawas. Pag-comment sa Chrome mo, gawas sa to, ato din ka sa history. Kaya para diretso na tayo ba? Dili siya masig pagita. Now, pagsugudaan. So, pag open niya sa Chrome, narito ko itong araw nga kuhan, history. So, pili na ka diya. Kaya manggawat mo sa history. Pag-abot sa ako sa amo. Hindi na siya masigtay. Okay, marong spelling di naman. Kuha na sa history tanan. First letter First letter imong ibutang. Mugawas na ito imong ganahan nga i-search. Yung panimati. Wala, tingala ko niya nga na missing tana. Pag ginala, Chrome. Ay! Labi na itong ka-Jimmy, itong mga tikigong picture na kupit. Ako kay Nota. Magpalamig ko kong trabaho ina na. Ako nang i-charge, 99, 105 na. Krrrr! Yeah! Sugod na ko. Isawa, may Chrome! Wala pag Kaya nawala pag swipe ni mo. Iwa ba kung gasugod pag ginala ko? Open. Madugay pa Samsung. Pagkahuman na, anak. Samsung na, ito na. Swipe na. Kring! Isawa, may Chrome! Kasama na ako bulong na, tik. Maniot na ko ng, yeah! wala na nabilin. Wala na bilin kay puro na nga delete na tanan. Munang rainbow na yung nabilin. Dahil mo lagi ng pag-ginanabi, antos ko ni. Ang mga tigulang, bisa kung saon. Pag-ginana ko, Biani. Aba, lumay litrato. Pag-ginana. Di man maabot ito. Pag swipe. Kano saan mo napalit imong cellphone? Bulan, duwa na kabulan. Nakapilaran mo nagamit. Uy, atong ko ano. Atong May pa imong kuhaw na to ayuhon diri. Di mo lagi kondong. Galibot ako tanang Muslim. Harun na kaya alaw na siya. Katong Muslim ay mulod na nasikit. Last building 3. Mulod siya. Mamo mo ta building 3 og palud nga naaros. Muslim. Para sa itong kajigan. Lagi kay pagsugod. Aw! Nakasilpon ako. Trot! Yawa! Mura yan ba doon? Trot! Ako, bilib ko na ng mga bata. Apan bawi na nako kay nakita nako og bomba nga dakan di ko ginan. Sus 1 million man day na kay nana. Bisa ko sa. Di magud ko kay tamura makatun sa orang babulgam nga drawing nga kahit ba nga. Okay, di nakakaklaro. Dapat ko ka Diyos. Di good maklaro ko. ito ganchos na kato. Di ko kay gagmay ko kay mura ko katun sa Hindi mo luti nga babulgam. Ang light sa kuan ifuli mo. Wa may light, wa may sound. Kulang siya akuan settings. Sa settings. Na man gud na kung ganahan ka kanang sigas ya para maklaro. Diha may Sarang kakuan. sound, i-volume. Si Jimmy ipatukar man niya og let her go. This pwede ka di ko ang kay unya ko yung laga lang ipangon. Di naman pod mo balik. Back to sin. Ang problema sa iyong cellphone, wala siya account. Kung wala kay account, let's say mag-download ka,
Di ka ka-download kaya wala kay account. Di ko lagi sila bayad. So, ni-open ko account niya. Pag-open ako account, katuran pong sa X, Burat lagi. exercise ang mga bastos nga mo. Ano naman akong tuyo na na. Una di ko kakagausan kaya tuman naghanak. Pag sige ginalala butang ni mo diha. Di man po kakakita. Sanso wala guhinom ka. Pero at least ay balo na ko unsay Kung ato yatong ko ano. May pamkuha mo cellphone atong ayohon ang settings. Bitaw, Dahil downloadan siya. Downloadan ka na mo og Downloadan man na. Chrome ka mga icon para sira kag pindutin ka mag-search. Masik ang video madaling makuhaan imong MB. 99 pagani ako ring i-charge. Hangtod. Pagkato niya, yung MB is 500 ka. Nagamay na lang ka ay. Gamay na ng 500 niya mag-search kag video dali ra kay nang Wala man siya ga-download. Wala man siya Usa ko lang ga-unsa. video kayo wala. Igo naman siyang ga. Watch video. Oh, watch raman. pero depende gyapon ka na may mga videos nga bugat sa Depende sa video. Kato lang tag 5 minutes, 2 minutes. samot na namang HD nga video sa Di bugat na. bugat man na kana mga hayag ba kaiba mo lang ka video niya hayag kaayo niya klaro kaayo wala karat-karat. Di ka kay fluorescent guna iya mura kung katunturang sa studio nga puti gud tanan niya. Mura koy makita ng lalaki nga gaawas na gahinag. Akong gigamit is laptop. Ay, Ang bongga. laptop is gakuan kog mga kuan. Sus. Gaplano unta ko kanang kanabang usa na kanang pag-transfer. Sa tawag niya na kanang USB, mapalit ka. USB or kuan share it, Bluetooth. Bluetooth. Ito nga. Isa ako. May Bluetooth ang laptop. Oh, iko I-transfer isa. mo sa cellphone. Ako siguro transfer sa katuyo. Pwede. Gakuan Open kay yung Bluetooth. sus magkinabot yung kita ka na ng ga. Inaroon na lang, mapali siya mag-six. Mao. Mobian na. Pasahin na naman siya, share na naman. Di ang kuha. Di po. Kuha na mo cellphone ka ato ayohon. Kung ato yung ato yun. Sige, kuha na mo cellphone. Sus, kaya ang gulo. Goy pwede mo agit yo goy. Pwede ka mag asa ba ka mag Dili kay pagkuha po ko puspuro ang giuli ni Prayong katungod na cater lagi diha. Paras mama wala kaon sa G. Kuha na imong cellphone ka ato ayohon. Biya ako inosente po. Sagdi ko kay katong sa akong laptop, nana ko yung countdown. So si Toyo galaman gud siya from 0 to Wala siya account. di siya makapagusto download. Makakuha na. Makapagusto na siya. Kaya register din na siya sa Sa mukha ni mga malate na taon niya di ta kablog mga technologies. Tantong pindot-pindot. So, pero makapas naman gihapon basta willing ka. Correct. Makapas na lang. Ako dan, ako kalibutan, kung saan ko mga inani. Oo. So, kasi gila ko, Mm. tuslok mo naman. Basa Ano, ra ka na naka-train mga na ko. commands. Basa ra gud ka. Ang problema ang Toyo kay di po siya kabasa na kay halap naman pud iyang mata. Maunay problema. Muna problema mo na pagpindot niya. Ka man Diyos Jim. Wala. Open mo kung kuan. Lami pa imong vision di ay. Oo. Ang Toyo kay hanap naman kaayo. Ang inana, kung isa, matingala ko, kanang maganti para nga, kanang akong laptop is, di mo ko dag kong letters. Mm. So kato kung gag may letters ako, kay kung dag ko, di ko mahimutang maglabad akong ulo. So kinang gagmay nga letters ako. Kaya mo lahat mo. Si Tuyo po is, labad kay, inanin buhatin ni mo Tuyo. Chrome. Pag open ni mo diha, kanang Chrome. Kung sa kaya mga nakatuslok, nga dili mo gaw sa Chrome. Nga delete na to tanan. Wala tao diri, kay puros mga spirit. Unitap man lagi ng imong cellphone di mo lagi na pick and carry. Dili ba? Gusto na yung palit na to. Si mama ka. Din si Mana mga 2 weeks na. Ikaw pa ng gallery. Hello, good afternoon. Among i-check ning cellphone sa among iyuan kay gaguol sa iyang cellphone nga napalit kay dividend. Practice goal para mahibalo ka kung saon paggamit. Tigol mo lagi ng mga bulang. Atigo na ka. Dili musog lagi di ako dito kay pag yung wala ko makitang phone ha. Sa lakaw na taoy. Tuyo. Okay na. Okay na good siya. Mahibalo na siya how to navigate sa iyang cellphone. Ug nalipay na good siya kung saon paggamit.
Oh, sige ra, explore. Bye mga ka-friendship. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.